Pag abroad, kay lam inag life. Pag abroad, kay kanang wa na'y problema. Pag abroad, kay hayahay na. O pag abroad, dato na. Hoy! Kisa may mga nag-check ka, ani. So, kay kaiyaan. Anyways, hi guys, my name is Esther and I am your Iyaan here in London. And for today's video, yes, nagkuha ninyo mo to ang topic, ang mga unrealistically positive expectations sa mga tao back home sa atoa nga naa sa abroad. Dili man sa ato ang tanan, but I believe most of us can relate to this. So, i-check ra nako. I have a friend. Since college pa mi, pagkakaila ginaw ma-feel, ma-sense yun ako na kani siya no ambisyosa gini siya sa life. Unya, katong close na mi, kay mo check gyud siya kana, kabalo ka, pag mo graduate ko, dili jud ko magstay diri sa Pilipinas, kay wala joy future diri. Mo gina iyahang ginaingon sa kuha nga, dili ko makalimot. Mo siya mga broad jud dapat ta. Unya ako kay murag, abroad di kag imuha kay. Wala ba ako'y balak yun mo abroad, guys. Mura yun siya nag-cross akong mind. So, since kato pa, pagkaila pa lang na mo, always na giningon na, mga broad yun ko. Kanang kabalo ka, naagid siya plan, magsige siya tanaw-tanaw kung asa yun ang pinaka-perfect para sa iyaha nga country na adtuan. And for me, wala man ko'y problema. Happy ko for her, kay naa na siya plan in the future. In fact, medyo naibog ko ato na part, kay kanang, hala no, kung grabe, college pa lang, wala pa mi, dili pa mi near graduation, kaya na siya plan sa iyang life. Ako kay murag, mag-unsa man ko pag mag-graduate. So siya ka ng, anak na ba, naanagit siya trajectory, kung asa siya padulong, pack trajectory. And then, finally, after siguro mga almost 10 years, naka-abroad gid siya. So, naa siya sa New Zealand. And happy kay ko para sa iya. Hala no, murag check ka raman na nimo sa unan niya. Karon na, nakadira mo. Oh my God! Happy kay ko para sa imuha niya. Wa pa ko ka-abroad ato ha. So, sa ako, murag, hala no, lahi ra jud ang manifestation. Kanang pag imuha jung gusto. If there's a will, there's a way, gyud ay. Ka-abroad gyud siya. Tapos katong recently na nag-check kami, natingala ko kay nganong sad man ka. Awi ba na ako pag abroad happy. O, diba? So, matong atong pangbungad kay ingon ato guys, tungod kay ang expectation man god sa iyaha is getting to her. So, ang mga expectations sa taon na marag, pag abroad kay lami nag life. Nagiunsa man ninyo pag huna-huna nga lami nag life. So, mao na siya nga atong i-tackle for today's video. Okay, dara ta mag-start guys. Kay isa-isa ho na to ni tanan. Nganong ing-ani man ang ilahang kana ganing way of thinking na kanang kung maka-abroad na ganiyang usa ka tawo no, automatic dato na siya. Automatic wala na nay problema. Automatic hayahay na siya ag life. Kanang asa gikan ang mga checka na ingon ana. So karon kanang unsa man ni disclaimer bang tawag ani na kanang kung maigo man mo, ayaw mo kasuko. Kung makarelate man mo, hay salamat kay nakarelate. Kanang comment dayon ha kay para kumbaga madungagan ninyo ang ato ang mga advice gani sa kadaghanan kay mostly kani siya para mangyud ni sa ato ang mga ako para sa ko ha kapwa na OFW and at the same time sa ato mga pamilya back home para masabtan nila ba. Mao ganing kani akong ginabuhat ng mga video guys nga dili lang gani puro hayahay, puro kuan. Kumbaga reality na ko, i-share na ko sa inyo ha. Kay gusto ko makarelate mo. At the same time, siguro kung naamoy gusto explain na mo, kapoy kay explain tan-awa na lang ni video ni Iyaan okay para makarelate ka. Ingana ba? So mo na ang ato ang topic for today's video. Okay, let's start. So di ba nag-check ka na mi. So for me nisulod pud ang realization na kanang so pag naas abroad lami nag-life. Ni murag ako ba wait lang ha. So nag-recollection, nag-reminisce, naghuna-huna din ko sa ako ang life, diri'a, na kung hala no wait lang ha, isipon saan ako giunsa paglami sa ako ang life diri'a. So, anak ko na, okay, maula gino kay, na-realize na ko na, makaingon sila na lami na siya life, kay nga naman, gitanaw na ako mga social media na post, kaon diri, kaon didto, laag diri, laag didto. Sumasya, kuya, haya-haya no, kay sige na laglaag, sige kaon og lami, sige restaurant, may anak ba? Kay, guys, kadali lang ha, kisa may gusto mag-post na naghilak kas gawas. Luwi kay ko diri kay kanang ako na isa. Luwi kay ko diri kay kanang kapoy kay kong trabaho. Malamang, mo post gyud mi ka ng mga ingon ana para makita na mo sa mo sarili ba na mo na among gipanghaguan, makatry mi sa mga food na gusto na mo kaunon, maadtuan na mo ang mga lugar na kanang pangarap ra kaayo na mo sa una, or even gani nga nang wala gyud ko nagdaho makaadto ko dirang lugar, i-post gyud na namo.
For me ha, ngano nag-post ko sa akong social media, kay gusto man gud ko pag abot sa panahon na kanang tigulang nako, nag-ugod-ugod nako, ang ako ang social media, mura siya ako ang life kuan ba, diary na kanang, ni ato ko ani tuiga diraan, nakakaon di kog ingon ani, mauna siya ako ang purpose. I don't know kung para sa inyo ha, but for me, posting sa mga butang na atong gina-enjoy sa life, deserve na to na. O kung na may nag-hold back sa imo ha, pangutana imong self unsa o ngano. Kay kung happiness na nimo i-post, unya ma-misinterpret sa uban, mao na naka-abroad na manggod lami na kay life. Na gigil ko ba? Sabta ninyo ang part na kanang sa kahago namo dinhi sa kagrabe og trabaho ug pagpangalipin. Mao na mong reward sa mong self. Magkaon diri, mag-try og ingon ani, mulaag didto. Mao na siya amo ang reward sa among self kay gihaguan man na namo tanan ug wala man mi giutangan siguro. Ambot lang sa uban nga nangutang ha. Ambot lang pod murag dili na ko mo masagang. Pero sa katong mga naningkamot na grabe pagpanarbaho, unya mao na imong reward sa imong self. Kung mao na yung makalipay sa imo ha, i-post kay kabalo mo guys, napod ko yung mga kailan na although naglaag sila diri, nagkaon sila dito, dili sila mo post kay ngano man ma-misinterpret man sa ilang pamilya sa Pinas na murag mao na hayahay na kay life unya. Nangayo tagtabang diri dili makapadala. Huy kang adin yung mga bata. Sorry ha, pero kanang murag kalain kay dili siya fair. Honestly, dili siya fair. Kay napud na sila yung mga life nila, no, na kung mao din na ilang mga gusto sa kinabuhi, mapungan ninyo sila, dili na ninyo ma-realize na katong sa una, kamo ang kanang naamoy kwarta, naay nagapugong sa inyo ha mag-spend, naay nagapugong sa inyo ha na mo na inyong gastuhon, wala. Pero ngano sa uban mo ing anak mo, miski pag family member mo, miski pag immediate family mo, nganong ing anak inyong ipa-feel sa inyong pamilya. Ngilad siya. Kay kabalog ko personally na agid ko yung mga kailan na mo yung sana dili lang ko mag-post. Nya matingala ko na maglaag mi murag, "Huy, asa man tong picture wala gyud magi-post. Itag ko bi." Man siya na dili lang ko mo-post, ikaw na lay pag-post. Kay ako nga naman. Kay ma-misinterpret sa iyang pamilya unya. Basta makasad ba na murag happy unta siya na memory no, pero kanang makasad siya kay tungod kanang gusto man niya dili na lang kay mao lagi na nag-hold back sa iya kay basig pagtuo sa iyang family na kanang hayahay na kay siya, happy na kay iyang life, lami na kay iyang life din niya unya mo post lang siya ingon na mao na murag kumbaga ang guilt trip ba grabe. Ambot lang kung makarelate mo if ibutang ni inyong sarili sa iyang posisyon nya mo na ginabuhat sa inyong pamilya sa inyo ha, makaya ninyo. Unya kato siya na friend habutan gid kay to kanang giver kaayo unya mo nang murag ma-hurt ko ba kay kabalo man gud ko kung unsa siya as a person nya unsa pud iyang mga sacrifices ba nagibuhat para sa iyang family na misigan ning maglisod na siya hala sige magpadala kana ana good. So masad ko unya gusto na ko ni siya na i-share kay ngano man para good maka siguro para ma-guilty sorry siguro para kanang murag kumbaga makaamgo pud ba ang mga pamilya back home na dili mo maging ana kay unsa di pagtuon ninyo kuan mi diri ang mga kabaw nga magsige na lang mi panarbaho nya dili na lang yun mi magpahayahay sa mong self misig ka ng ano man lang ginagmay no siya uy ginagmay baday nang hala dito pak nag-travel sa ingon ani kung kumpara nimo ang kakapoy sa amo ang lawas sa among hunahuna og emotionally exhausted kaayo mi deserve gyud na namo pro OFW gyud ko guys kay na OFW naman ko. So, kana gani, kung unsa pa man ilang ginapangbuhat silang life, deserve na nila. Kay nga naman, gipaghirapan man guna nila. Wala man guna nila gigikawat or gipanglimos sa ubang tawo. Gipaghirapan man guna nila. So, kung unsa ilang mangin desisyon sa iyang life, ilahan na. Kung dili man kanila pautangon or dili ka na pahuram og kwarta, ayaw ko na nga amaw na di ka pautang pero makalaag og ingon ani pero maka-travel sa diri. Kalain nyo ba nga batasan, oy? Pagbago na mo. Diba? Iyaan, grabe imong mga topic. Dagang mga igwan ni, yes, mao dyan yung gibuhat na ko ni siya nga topic. Nga naman, gusto dyan ko na maigo sila.
gusto ko na kanang makasabot sila ba. Kanang kumbaga misiman nag a little bit kay di ba surface lang manggod kay ilang makit-an mga tong social media. Mura ilang makit-an niya daday assumption na ingon ani. But behind those kanang mga pictures nato nga ginapost sa social media, syempre nagi na siya yung mga story nga nung la ni palit siya kanang bag-ong iPhone pa kala iPhone bag-o. Unya wala ka kabalo nga iyaha ding cellphone no 5 years na sa iyaha na kanang kung pwede lang no iyaha nang bunal-bunalan murag TV kay para lang muon dili na maka-take og picture or kumbaga kung manawag man siya bungol na ing ana ba okay lang man ang assumption pero ayaw ninyo ika na ganing ipa-feel bad tong tawo nga kay tungod ni palit siya bag-o ning ani tungod kay nag-travel siya dira man gud siya mahimong ngilad kay sa part na kanang i-guilt trip na gud nimo ang tao or ipa-feel bad nimo siya tungod kay mao na kanang naglisod mi diri nang hirami gamay ra kaayo 5,000 na mong gihiram dili makapahiram kay ngano man ni palit og iPhone. Huy. Kano sa mga naging part sa iyang budget? Unless anak ka or inon pa nato ka ng asawa ka, kana siguro ka ng pwede ninyo diskusyonan. Pero kung outside na ka sa iyahang life, unya wa ka kabalo siyang giagian, dili ka pwede mo comment og ingon ana. Unya napadyo yung mga comment na ay pag abroad hayahay na gwapo na kay mga pamuyo sa una wala man gina sila rice cooker sa ilang balay sa una wala man gina sila mga oven silang balay karon kay kuyaw na kaayo kuyaw na kay pang-aura mga branded na kay mga sinina pa o tan-awa mga suot sus sa una kuan ukay ra na mga suot karon puro branded from head to foot ano kana makatawa ko pa pag at the same time murag manggigil ko lamian mo kuriton oy kana murag. Yes, again, guys, nice standard ang kanang kung asa mi nga lugar na nga abroad. So makumakita man ninyo nga na ay mga bag-ong butang na napundar, na ay mga bag-ong aurahan nga ganing na post sa social media. Instead na inyo ang kanang ipa-feel bad ang tao or i-bash ba ninyo secretly or i-undermine ninyo ang ilahang happiness, i-appreciate na lang ninyo. Kanang murag hala kuyawan uy sa una no kabalo ka kauban guna ko na siya mangukay kuya pa kay na kay ang mga tag 20 ibalhin sa 5 kay para na dyan mapalit tapos karon pak branded naman head to foot o di ba kaya murag kuyaw na jud kay akong friend ana ba wala ko kabalo guys on sound siya pag-explain ha in a way na kada ganing dili kay siya grabe ka sakit sa kanang kamatuoran kanang himuon na lang nato siya katawanan somewhat kay mao magud na ang reality karon. Unya ako ba murag ano ing anak man sila no mamoblema pod ko ba kay at the same time maluoy pod ko sa akong mga friends sa akong mga kaila kay somewhat naman po ing anak sa ko mo gyud na makarelate ko mo makatawa ko ba kay murag isti mo gyud na ako ma-feel mo gyud na di ba anak ko na somewhat na ay truth atong mga ginapang-ingon hayahay among life kay ngano man diri amang good nanay standard of living lahi ra jud diri kay kanya-kanya wala sila pakialam unya dili para sa tuwa ba nga guilty man pod ko anak guys pero ginaingon lang nako sa kumbana. Ang akong check lang gid akong bana. Ang ilad man gud anak kung i-checkan niyo sa kapwa ninyo kanang mag-ana open-minded ka ba? Kanang i-checkan nimo sa tanang friendship ba kay para lang jud na akay kana ganing kuan mga recruitment agency na uy dautan nato ni siya kay tan-awa kuyaw kay lain gina na batasan ba niya makatawa ko at the same time siguro no makatawa ko kay wala manggod ko sa sitwasyon sa akong uban na friend pero og ako siguro na sa sitwasyon na hampakon jud ti ka na malagot ko ba manggigil ko kay unsa ni diri kanang recruitment agency kay mang-recruit kag laing tawo para ilahap og kong dautan or kanang unsa ba ana good laing kina na batasan kana manggong inyong ingno na hayahay ilang life kay tungod manggod na nakatuon sila unsa ang way of life pod kung asa sila nga part sa world kung na may part sa world nakabalo ka no sa amoa kuan lang gyud kanon og sudan diri kay kuyaw kay napay starter napay kuan dessert kanang murag pagmukaon kay hala 3-course meal naman sa una kanon ra man nagsudan human di ba naamang gud ni mga way of life sa nagkalain-laing nasod kung asa mi naka-abroad unya syempre ma-adapt man gud na mo sa mong sarili so dili ninyo mi ma-blame na murag mag-change na pud ang amo ang kuan ba ang amo ang way of life way of thinking all the way down kanang ingana o baka na among mga ways kay maka-adapt naman good me and it doesn't mean na kanang naghinilas na mi kay kuyaw kayo kay nanay kuan kanang napay pa starter magsalad-salad naman sa una kay lawoy ra man nagsudan lain kay kanang dili man good syempre makatuon ba ya jud pud mi no
Ingana na siya. Pero mo ni ang pinaka-checka diri Kay naaman pud gud mi mga kaila din hiya na misig dili gani kaya, mukat-kat jud og taman. Mo na gyud ko nahala no, taas na kay siya gikat-kat na sa Mount Everest. Wala na ko. Kana ganing misig knowingly kaila ka ng personal na kaila jud namo na kanang kabalog yun mi no na naglisod na siya. Pero nganong matingala mi na murag pak, hala, nag-shopping ra magkalit. Pak, hala, ni kalit la mag-travel. Ni murag, ikaw murag, wigi unsa man niya. Makarang ingon ana ba, so naatay mga ingon ana no na misig kami din makuan pud mi, ma-surprise pud mi. Kay knowingly, kabalod jud mi na kanang left and right, back and forth, ang iyang utang. Pero matingala mi kay grabe man ang sa social media. Naamay ka ng character. Na pa-main character man kaayo ang mga post na kanang pak kayo ang live. Pak dato kaayo. Mao siguro na isa po na sa reason guys nganong naay mga assumption na ingon ani. Nganong naay mga positive expectation nga unrealistic na kaayo na ay mga ingon ani nga butang kay tungod pud sa kanang mga it's the climbs. Diba? Kay dili man jud mo admit nga nagpait. Magsige man jud kuan, magpakitang gilas man jud, magperform man jud. So isa pud na siya sa reason nganong naay mga ingon ani nga mga istorya. Diba? So unsaon nato ni sila? I-comment niyo. Naglagot ko. Ay. Kanang diba, kay na-realize na ko, hala no, daghan jud day kaayo siyang factor. Pero kani siya nga video is para i-share nako sa inyo ang reality o i-correct na ko ang mga mali na expectation. I-correct po ang mga mali na kanaganing super duper misconception sa mga tao pag naana ang individuals abroad. Kay guys, again, we have our own life. Napod may mga gusto na mo ma-achieve sa life, which is siguro para sa inyo, marag, kuya, wano nakaingon ani na. Syempre, paningkamutan gina na mo kay para unsa pa na nag-sacrifice mi nga dili na mo makauba na mo family back home, nag-sacrifice mi na kanang mingaw kaayo sa abroad, nag-sacrifice mi nga dili mi around kung naay mga special events na ihilak na lang namo, dili na mo ipakita na sad mi. Syempre, mao na mo mga sacrifices na unta man lang in the future pag mo retire na mi makit-an sa among gihaguan. Mao na siya. Dili na siya kay murag ka ng hala nagpadato na dele. So I hope na daghag na igo. I hope daghag nasakitan charet. I hope na kanang naka-help ni siya na video para masabtan ninyo unya para pod in the future before mo bitaw og mga words kumbaga magduha-duha sa mo kung tama ba na i-comment na ko ning ingon ani, tama ba na mag-assume ko og ingon ani. So mo na siya ang ako ang purpose ngano ta nagbuhat ani ng video ug katong mga makarelate mga kapwa OFW na ko din kung nakarelate mo i-comment ninyo bikay basi din na ako'y mga nakalimtan basig na ako'y mga wala na check na pwede na to i-part 2. Gusto ba mag part 2 ani? So kana guys kay I'm sure dako mangud kay ni siya nga topic, broad kay ni siya nga topic ba na kanang gusto na ko as much as possible i-correct siya. Gusto na ko as much as possible ipasabot sa ilaha kay aron ma-stop na ni nga mga notion about sa ato ang mga OFW. Tapos basipog ka nang naay mga family back home, maybe kanang makita ninyo ni na video niya na amo ika-comment na murag iya aning ani manggod kato manggod akong igsoon ani manggod yang ginabot i-comment kay para atuan ang itapik imong igsoon ay para day na basi day kanong mga back home no napud sila ilahang side kay syempre ang ako ang manggod since na OFW na ko makarelate na ko sa mga OFW. So katong mga family back home, i-comment ninyo unsa dyan na mga performance sa inyong mga relative na OFW. Kaya atuan ang istoryahan. And personally, I think naga-share ko aning topic. It's because misig asa man gud ta sa kalibutan, mapa Pilipinas man or anywhere in the world na man gud jud tay ma-comment. Murag kumbaga second nature na nato no mo comment dahil mo abri mo ana din ang ba ganahan kay ko ani nga topic kay ngano man very relatable kay siya sa ako and hopefully based sa ako mga friends na dili na ko sila maihap relatable pud jud kay ni sa ilaha kay mura lagi mo ako na bi ilang representative. So guys,
I'm so happy na na-share na ko nino. It took me a while gyud kay nagduha-duha ko na i-share ba ni nako kay feeling ako mabash ko ani. Feeling nako makuan ta ani. Maana ba ma-judge ta ani? Pero anyways, sige lang okay lang man ang ma-judge ta ana kay you know it means na naatay na naigo sa ilahan na nerve. Ana ba? So guys, I'm so happy na na-share na ko ni. And again, if you are an OFW and naa kay family, relative, or friend na naagani ka ng kuan misconception about you being abroad, try to explain it to them. Ikat dayon ang notion na dili mao. Kay para dili na sila magbuhat og mga expectation na unrealistic about you. Okay? And again, if you want us to do a part 2 of this topic, i-comment ninyo sa baba, tapos i-share ninyo unsa pa atong pwede na i-topic about this. Kaya ato ana siyang diskusyonan sa atong next na video. Okay? Thank you so much and goodbye.